Sa puning hitabuha pre nga imo na pong kunggi hagit-hagit ani nga dula-dula ni challenge sa muka aning dula uy dito ko musugot ani ba Kasi isamo pre. Dugay ko ni champion ng dulaa. Dugay na ko naglagot kay katong pustahanay na to sa Mamon versus Pandimunggo. Ihurot man ni Mogdala nga kung paano ako dumot kas ko na nagdumot yung mo pre. Mobalo Oh, si nya. mo yung dula. ang dula na to ani pildigana Pidigala. kaila baga pildigana kanang pag example mo anak-anak mo dusok ko nya Oh. mo anak mo anak ka Ko, pakawon ko. pakaon ka Oh. anak kaunon ako ni Oh. kung kaon anak Oh. kung mo pakaon ko kaunon nimo ni mo'y dula na to anak Kung kisay akong ma pildigana lagi Pildigana, Oh, kung- pildigana sige kini nga challenge pildigana sige, oh dugay ko tao ka. Oh, nya, kining- Olympian ko aning dulaan. Olympian ka? Olympian ko ani. ako amateur ako Amateur ka? oh pildigana ni ha Oh. kaunon nimo mo kaunon mo Oh. ha Ikaw ako. Kaunon ako. oh kaunon nimo Kung ikaw nimo, kaunon kaunon ako ko nimo. oh sige nya sugdan na to Sige. bato pikta kisay una mo irog Sige. sige bato pik ako una irog gahi kayo bato Okay. Sige. sige Move. murag maglisod ko ani da Dugay ko aning panahon ako sa una. Sige lang. Champion ko ani. halag Abot ko Olympic. ani. una gi ko makakaon ani ba Ha? una gi ko oh Una yun. Kana. ge Oh. oh kaon ko Kaon ka. oh Ah. pait ko Paliyaman. Pait kita. Kaon ko. kaon ka Okay na. Tambal mo ni COVID ron. Kaon. Dungag pag sinado ba ta? Dungag mo ni sa kuan. Dungag mo po ni sa residencia. pait yun kuha nya ako sunod di ay ang sabot ato karon atong panit Asa panit pre? sige ayun lang ang sabot ato karon ayaw na lang nita jud ko paagi ani nga logi jud ko ani ba logi jud ko Okay ko. Abot ko Olympic ani. Abot Lugi. ko Olympian. Lugi jud ko ani. Ikan ko sa Olympic ani. Tula. kaon Uy. Amo kaon. Kabalo sa kaon bukan aron. magdungan siguro tag kaon Luma pa niya ko kan. Apil ay. sige logi jud ko ani ba Ay. logi jud ko ani Mukaon na lang ko daan. Paita. Pait yun ang ampalaya. Pait yun. Kapalaya. Palabang kong suka. Aslom po kayong lumusito. Mukaon na po ko. Kaon na po. Pwede dili mukaon. Kaon kay kaununon lang yun na siya. Pili jud ko ani ba? Kaon. Pili jud ko ani.
Slow mo. Hindi jud ko ani. Dugay, Olympian ko. Basta mga amateuris lang ya mo inkwento mga Olympia. Dopig yun. Kuan ko kuan master abot na ko kuan master na ko aning kuan wala. Kaon. Dako kayo. Balon mo ko kaon. Oh. Amo ko. Oh, lakpat ng limonsito niya. Agwanta lang. Hagit-hagit ka. Hagit-hagit. Ikaw na. Ikaw na. Grabe. Tulo. Wala mo tulo nga ako singot sa giinom na kong kape kanina. Pagkaon ako mga ikalima na ning limonsito. Tulo na kong singot. Nindot yun yung kuhana ni Charles ning vitamin C mapunya kuhan kaon. Ako na. Kaon ka. Kaon ka. Kaon ka dre. Kaon ko dre. Tulo na nga akong kuhan. Ikaw, hagit-hagit. Tulo na akong luha sa kalami. Hagit-hagit ka. Kauno po na ko ni balos mo ko. Nah, sabay ta. Lagi. May suka oh, ito slo. Limonsito niyo. Ikaw na. Pintahan ng gamay lang imob. Kaya medyo makarelax sa gamay ang ikaw nagkuhan. Gwapo ni makadamag yun tali move sa makadamag yun kay karon nga naatay. Kamot yung kadamani kay libog na kagasa ka dagang kay dugay o abot ko sa palito sa Olympic. Maayo juga. Pildi juga nih.
Tanga to ang imuhang mo pero ka Sipyat ka.